Paghuot sa dagan sa trafiko sa bounde sa Talisay City ug Cebu City sa Cebu South Coastal Road na sinati makadyot kaganyang buntag human mahitabo ang aksidente. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Milanat og 30 minutos ang pag-ungot sa dagan sa trapiko sa Otlanan sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay City. Human nadasmagi sa truck ni karga ang motorsiklo pasadulas 10 ganihang buntag. Parehong nagsubay ang truck ug ang motorsiklo sa susamang direksyon padung sa habagatang bahin sa Sugbo. Naabtan pa sa RTV Balitang Bisdak nga gitabang sa medical team ang driver sa motorsiklo aron madala sa tambalanan. Giilang nagmaniho sa motorsiklo nga si Rolito Albius, 30 anyos, nga naangol sa aksidente. Bali nagdungan ba ang dikarga sa astunga niya. Siya dapat anak sila duha. Bari paralel ba niya. Pag bulusot na unta siya, tumotor, kalit mo siya gliko ang dikarga. Kusog siya mga 80 gidagan to. Kusog kayo. Mato ni Joy Formentera, 42 anyos, ang driver sa truck. Gahinay lang iyang dagan ug layo pa lang misignal na siya nga paliko. Apan nakadungog na lang siya nga may kusog nga lagapak. Naglagsong dito pa ko ka signal. Para makuha na ko ang mga nagsunod na ko. Clear na sa akong side mirror. Wala na ako na siya makita. Diyan ako kabantay nga nilagapak na dire. Subling pahimangno sa traffic police sa mga motorista nga mag-amping og paghinay-hinay lang sa pagmaniho. Ilabi na kun musubay sa Cebu South Coastal Road aron kalikayan ang disgrasya sa kadalanan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.